Yan na mga kagigol. Niara ko sa lubog ni Kuya Gili ninyo. Irog manihang cake mga kagigol. Mga na, happy birthday birthday Guillermo Dilmar. We love you. Ang nasuwat anak mga kakigol. Thank you kayo Lord. Salamat kayo. Mga kakigol. Atol ni siya katahan mga kakigol. Kaya mga kakigol katahan ako. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday sa akong partner, sa tao po nga nagbuhat na mo ni Kuya Gili og entertainer Sinoy Tiban, rest in peace ni mo diha noy, rest in paradise niya. Kami si kami pasalamat Guillermo Mar, Ate Pres, Babina, di patungod ni Monitiban, wasan may ani. So thank you kayo sa tanan na mga kakigol. Salamat kay ninyo ha. Lord, thank you. Salamat sa tanan Lord. Ma'am Mary, salamat sa mga pag-ampo. Katong mo pa maka-subscribe sa DI. Subscribe sa mo sa atong channel. Ha? Para makatawang tabang taon ta sa atong mga kaigsunan. Salamat kay ninyo mga kakigol sa tanan nga mi-follow o mi-share sa ato ang gihimo nga mga vlog sa taon niya. Kaniwanin ako yung mga content mga kagigula. Ako lang yun hindi pakita nga ni agron ko diri sa lubnganan ni Kuya Gili Dilmar. Sa kalipay na ako sa iyang pagtabang po na ako sa mga akong gikinahanglan nga mga digduyog mga kanta unsa pa na diha. Kinasing-kasing na ako nga pag-ari-dari mga kakigol ni bahay nga pag-vlog. Salamat lang ko sa mga ni tabang po sa pag-subscribe sa mong channel. Salamat sa kay ninyo pero ani dili ni pangwarta nga gituyo na nako nga ako giinana nga ni aron ko din tungod sa ako pag-vlog lang ni ako tungod sa pagsaulog sa birthday ni Kuya Gili Dilmar. So salamat kayo Ma'am Mary, salamat sa mga pag-ampo. Lord, salamat kayo sa tanan mo ang mga fans ni Kuya Gili. Thank you so much kay ninyong tanan. So mga kagigol, adto na ko mga kagigol, grabe kainit mga kagigol. Salamat kayo. Gams, adto na ko Gams. Bye-bye Gams. Thank you so much Gams. Salamat kayo. Lord, salamat. Ma'am Mary, salamat sa mga pag-ampo. Bye-bye mga kagigol. God bless. Thank you.